Duha ka armadong lalaki ang arestado atol sa pagresponde sa kapulisan human gingong nang hasit sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City. Mga sospek na dakpan ug nakumpiska ang ilang mga armas. Ani report ni Cyril Chavez. Dakpan sa mga personay sa Kugon Police Station ang duha ka individual nga armado human kinig reklamong nang hasi sa sitio Kamakawan, Barangay Indahag, Cagayan de Oro City. Pasado las 2 sa hapon adlong Biyernes, sumala sa PNP, miabot ang duha ka mga sospek sa lugar ug nasuko human nga nasayrang giguba ang ilang mga balay sa pipila ka mga security guard. Matod pa, giangkon sa mga suspitsado nga ila among barong-barong ug sa ilang kasuko mibunot kuno sa ilang mga armas. Naamay nagreklamo kay si Moy ilang gikahadlukan nga mao lagi. Unta kung simple nga lalis lang to, simple nga away, okay lang apan nakita man nila nga naay naghukup og armas. So diha-diha natay concerned citizen nga nangayo og assistance sa atong police station to Kugon og diha-diha dayon nakuha nato ang mao nga mga suspitsado. Ang mga sospek giila nga usa ka 51 anyos nga residente sa Zayas Zone 10 Upper Carmen og 62 anyos nga taga Zone 4 Upper Bulwa nga kumpiska sab sa kapulisan gikan sa mga sospek ang duha ka mga .45 caliber nga pistola, lakip mga bala. Wala sila permit to carry firearm apan anaa lang sila elto of mission order nga ginaberipika pa. Diha-diha na pacify og na neutralize nato ang duha ka mga personahe o duha ka mga tawo suspitsado nga gidakop kini for illegal possession sa firearms. Ana-ana sa kustodiya sa PNP ang mga sospek o gilihok na nga madalang ngadto sa City Jail. Kasong paglapas sa RA 10591 o illegal possession of firearms and ammunition o grave threats ang atubangon sa mga sospek. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.